back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Agaw na. Unsay imong ipapuhat nako kay akong tumanon. Gusto ko nga hasiun nimo ang mga tao. O gusto ko nga himuon nimo ang mga tao nga akong mga sakop. Matuman agaw na. Pero unsa man ang akong buhaton? Atagan ko ikaw kahong aron sa imo. Di ka maglisod sa pagpasakop nila sa akong kahon. Andam ko sa pagdawat agaw na. Aniya. Oh, unsa to? Nakita akong nagsiga-siga lawas sa kababay. Murag na kurintiyan. O kalidag na yung may frasa ko pananaw. O dawa ro sab. Unsa man to? Amo Mateo? Nakinusara ka man din eh. Amo Mateo, may nakita ko. Kalit ka, may pakita ko pananaw. Unsa man ka na? Aduna ka na gahom. Gahom nga mahimong mo patay sa mga tao. Mahimo sa di mo gamiton aron mahisakop sila kanako. O ikaw makalakaw ka na. Sugdi na ang akong misyon nga gisangon kanimo. Matuman na agaw. Lakaw na! Dili basta-basta na itong kaway. May gahom usab sila. Mao kinahanglan nga mag-amping ka kanunay. O gayaw gyud siya tuguti nga makuha niya ang mga bato sa kinabuhi. Oh, timanan ko na imong gisulti ako. Amo Mateo. Nakasiguro ko nga dili gyud siya mohunong hangtod nga makuha niya ang mga bato. Amo Mateo. Unsay may tabo kun may adto niyang upat ka bato sa kinabuhi. Dili na balanse ang kalibutan, Mina. Unsa? Mao ka na ug manggawas ang daghang katalagman. Kung mawa ang bato nga nagrepresentar sa hangin, adunay daghang bagyo, alimpos. Kung mawa ang bato nga nagrepresentar sa tubig, manggawas ang lunok, baha o uban pa. Basta daghan, ug maglisod ka na og tabang sa katawan. Tungod kay nakontrolar naman ang kalibutan ni Sandro. Mao nga kinahanglan nga dili gyud kini may adto. Ug kinahanglan nga naara sa imong mga kamot ang tanan mina sa pagpanalipot sa mga bato sa kinabuhi. Ikaw ra gyud ang makapakgang kaniya. Amo Mateo. Hi, chicks! Hi! Gapahan mo eh. Ganahan ka na ako? Kisa mo nga na? Gemma. Ako si Gemma. Ikaw, kinsa man ang imongan, ha? Berto. Oh, Berto. Ikaw naman laging usa. Wala kay kauban? Wa. Manulis unta ko. Pero kung ikaw man ako nakitaan, o di nang ko manulis, kundi tilawan na ng tika. Di ni madagi na yan. Nilagay ko mo pala. Gusto ko tagi kasi mo gusto ni mo. Ay, nagkapagdagag-drama. Kadrama ba niyo? Manukmag man ka! Huwag ka
kamuko sa kang pagsukmag ni mo. Gusto ka nga ako na sab? Ha? Dili ti kahay mo ang sakop ni agawon ako. Kundi angay kang mamatay. Mao kanay angay nimo. Una kang naiakom sa akong kahum. Pero walang kay swerte. Tungod kay namatay ka man. Moadto ko sa unahan. Mangita na ko og mahimong masakop sa gahom ni Agaong Sandro. Anak, o sabay nahitabo ni Bo. Wa ka man gid mahimot taang. Ha? Ngano ba? Amot ma. Suka lang nahimo kong sugo. Wala ko magkasabot sa kong bation. Usay, magalidag ko ba akong dughan nga sama ini? O dili panahon nga, dali mo flash o galit sa kong nauna. Dili ba gisultihan naman ka ni Amo Mateo nga ingon anak yun ang bation sa usa ka sugo? Oh ma, pero nabaguhan lang ko. Kinahanglan kang mag-anad-anad, anak. Tungod kay mauna ka na ikaw. Ma, Usa ka na kasugo. Inig-abot ni Jima. Nakasiguro ko nga daghan ang iyang mada nga mga akong mamahimong sakop. Isali ko ni Jima ang pagpanguha og akong mga sakop. Magpaabot lang ko din sa iyang bahay. Dako-dako ni iyang bahay. O gusto kining lugar para kanako. Ani ko din magpundo. Mientras tanto nga di pa kami musong sa Olympia. Gutob sa akong mahimo. Tabangan ko si Maynard nga mapanalipdan ng umna. Aduna pa'y nahibilin na akong kaom. O makahimo pa ko sa pagpakig-away. Mao nga makatabang pa ko ni Maynard. Dugay ng panahon nga ikaw ang nagbantay sa umna. Pilad ako ng atong pangidaron karon. Usa ka katos na kapin, Mateo. O karon, nga niabot ng laing sugo nga way mo bantay sa umna. Panahon na lang sa mga kong agdon. Kung kanus ako mawain ng kalibutan. Dili lang kay ikaw, Mateo. Kitang duha. Tungod kay kitang duha ang nalukuayan, ang kinabuhi. Nalukuayan ko og apil, kay kapikas man kunimo sa kinabuhi. Pero muna, nabalakag yung ko sa posibleng maitabo sa unahan. Ni Maynard pa ang buot mong ipasabot. Oh, Ano, Mateo? Wa ka pa di ay pagsalig sa iyang katakos. Imo ka nang nakita niya, dili ba? tinuod ka na. Apan bago pa lang yun siyang nahimong sugo. Hugwa pa siya ay kasinatian sa pagpakig-awan. May pagsalig ako kaniya. Nakita na ko ang determinasyon niya sa iyang kinabuhi. Kung gamiton lang yun niyang iyang utok o kasing-kasing, mulampo siya sa iyang buhaton. Ug dili yun siya mapildi sa dautan. Maayo lagi kingon, ana. Apan kinahanglan pa yun nagiyahan siya. Mang mintas buhi pa ko, giyahan yun ako siya.
Welcome sa pundok ni Agaong Sandro. Kamong tulo, mahisama kamo kanako. Nga sakop na ni Agaong Sandro. Karon, magdaghan ta. Kinahanglan nga daghan ang makauban nato aron malipay ang atong agaon sa atong buhaton. Tana! Surgon tang dapit din na dunay daghang tao! Nagsugod na ang akong napatakdan. Pinaagi lang sa pagpagawas nila sa aso nga itong sa ilang baba ug ipasud sa laing lawas ug mamahimo na kining among sakop. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!